Lena, bakit? Di ka mas daaw. Mas daaw ite. Doa pa ya kinayat dajay anak ta, ket nagang dudmay. Grabe kamot nga agsao kontra ite anak mo. Anak mo pa'y mangarod, uyawang pa'y. Ay kitag pa'y sumay, saan nagdidigos jay anak ta, iso anang daw. Di pa'y agtututbras. Agtutbras mo itnod na papanan na. Manmano ang makitak nga agtutbras. Maminsan lat makabulan. Nagangdod ngagpaiso na nga anak ta. Saan abali at addan nubyan na? Agbain mo't siguro day jayo. Kanayunan nanto siguro tagtikos. Nga ta? Adda nadlaw ko ginubya na bakay. Anya manan. Kaslag padadamat asan ngagdigdigaw. Tila sasawang mo't agtal na ka man. Kati sumay. Kita amjay buok na. Nagangarag. Naglanit. Kan idi mabay kanya kiti impasyer jay anak ta diti balay. Adda sa bali ang masayop ka. Nakasao ka man ako na akong milyo. Nagsasao ka. Kunamit lang nakabangbanglo ka mo. Kauray mo sika. Naangdod ka mo no daduma. Dayusan mo ta. Jak ipalubos na umang dudak. Basit laling itkaw agdigo sa kaon. Tadyak kaya tatarak nun tiyangdod kaw. Nimot nga min guryo nga anak ta. Tarak nun na tiyangdod na. Iso anak sabang ti payod na. Kaano jay ko na ti anak ta nga idadanon tayo? Into no may alawas ko na naman. Agsagana ka nga rod taagbiyahe tayo iti adayo. Nagadayumot nga min ti lugar ti nobya na. Agasamot tasyam nga oras ti biyahe nga ay. Di pa lang amin nagsapol iti asawaan na di ti lugar tayo. Katanya nga road, awan mabalin taga-adayo a lugar nga road magtinakariknaan na iti ayat. Awan siguro ti makurso na daan na kadagiti kalugaran tayo Kundi pili pa lang amin. Saan lang aruda na gwapaw, di pa'y agdigdigaw. Ay agtal na ka man, sang kaulit mumot nga ibagbaga ti kasta. Makarengreng ka, milyo. Kasano? Tumanon kami, Berna? Umay kami di lugar niyo? Ay, masi anak matkadanan ang kantatang mong agbiyahe iti adayo. Bakat kanla kay dan? Handan nga kaya ta agbiyahe iti adayo. Baka maulaw da. Kabalan da. Piliton da para kanyak nga anak da. Ay na, ang kapiman nga masyan kanya da nga nakapsugdan. Kaasida piman. Uray da kami langan ati dumano ni Jibalayo. Anya? Mabalin ayam at tikastaber na. Lalaki ati dumanon saan a babae. Kat mabalin no kayat. Awang mat problema idta. Kat di parihas na matlaang. Mabannog dagiti dadakkel mong agbiyahe. Haan ata jay landlady te kadwak nga dumanon. Hawagak to lang ng dagi jay parents ko. Ibagak nga makiasawa ako ni Timabiit. Anya? Unuhaan! Uray awang kadwa ko na. Hanan jay landlady tachis mo saan tumatlang day jay nga bakat. Ha? Pagsasaritaan tayo ladtan ije balayo te kasarta. Sige nga ron. Sikati makamo, Berna. No siya, kayat ko no dito yan balay ti pagsasaritaan tayo. Ada yung unay jay lugar ti nobyam. Makatuok ti agbiyahe ti atid daw. No siya, kawan problema iti atidog a biyahe. Kabailak pa'y mo ti agbiyahe iti adayo. Ngam no kasta ti desisyon niyo, ay kat makaamu kayo nga ro, anak ko. Wala na. Dito'y balay latan. Tanumaadan kami to iti oras. Da kami to ti mapan iti lugar da Berna. Tay pakaadam mo ti panangasawa mo iti anak da. Wala na. Kahit kaano nga raw nagsasarita tayo. Tapno may saganaan mi iti inam. Bangted ka iti igatang iti maparte. Kinilulat ta akar ni ti gatangan tayo. Saan tay pa ilang agparte. May bayat no ada maparte. Di mo nga min ayaban amin at tao Agayab ka man iti kadwam nga aginuman. Aginuma sa asawamag. Saan mat
Nabayagan ngayon sardeng ko na ita inom. Inidya ko na ita mangtid la iti sakit. O kahit kasano, pagsasaritaan tayo, ti kasarmi ka ni Berna, tatang, nanang? Wanan si kati makaamaw, anak ko. Goryo, into no, agsasango tayo kat damaganda no anya nga bulan ti panagkasarta. Ibagam nga next year niya. Anya? Ni, nagbayagan nga eh. Itaatawanan inton umay abulan. Haan tanarigat ti agapapura. Inton umay nga tawan ure kalpasan ti innem uno 7 uno 8 nga bulan. Nagbayagan nga eh. Kaanon to pala tangay. Haan nga bali, tahan ka nga isuksukat. Kanamok nga haanak mat nga isukat. Berna, Mayat no maisaganaan ta nga permit kasarta. Tapno haan tanto nga marigatan. Karkaron no adanton anak ta. kas layos-les ti panagsasarita tayo ano kas ti kabayag ti kasarta. Kasi kaano uray haan tayo pa nga agtutungtong. Han tayo pa nga tutulagan. Tulagan tayo to no next yearan. Ala, pagsasaritaan tayo latan, tapno maaladan kan. Diyak kaya't ang maagaw da kati sa balikan niya. Sige nga Rod Si Kati bahala, Goryo. Nagbayagan nga eh. Nunton umay pala atawan, ti pa nagkasaryaw, guryaw, Berna. Kasta ngamin tinagsaritaan mi ka ni Berna tatang. Masapol ngamin nga isaganaan mi anaymbag ti kasarmi. At damat aramatin yung agkasaran ako. Awan mo't problema iti dayta. Basta kasta ti saritaan mi ka ni Berna, nanang. Uwan na, tata. Ta pag-amamuan mi kani Goryo. Tapnohaan kami to nga marigatan nga ag-adjust into nag-asawa kami. Sa bagay mo't kit di Ay, kung naklarag kasar kayaw nintun umay abulan, san pa'y matgayam. Sa pa'y nagpapartiak iti pagsasangwan tayo. Ayos lang dahil natatang. Ta selebraran tayo ti panangalad kon ka ni Berna. Tapno awanan ti makaagaw ken kuana. Alang araw, ta mangabang tayo ti video kay tagkakanta tayo man. ay nasaanan makarengreng dayta. Apay masapul pa'y la dayta yan. Wala tapno naragragsak. Agsasala tayo paikit di at naragragsak manay. Hello, Goryo. Nangyagak iti tinapa. Ikan kayo iti sidaan nyo kadananang kantatang mo. Homemade da ito Ha? Ni, manungay na ita. Sa nga gasot ti may sa abalkot. Ngam saan ko apabayadan. Itod ko, libre. Ha? Ni, apay ngay. Basta, kaya't kayo mo't aparamanan Amumatan, pakaragsakak launay nga minti agparaman kadagiti lutlutwet. Nang runa no napatig kanyak ti paraman Ha? Ay kat, agyaman na karod alolit. Kan ikan ka pa iti turun. Linutok mo't laang da ito Ni, di mo kisayan talakom Malugi kan di mo pabayadan. Saan? Danag mon aya. Alakit din, awata mon Goryo. Inton biga, suman kan lunggan isa tilutwat. Umay kan tumanin ikan. Allah saanan, nakababain. Bayadak atap no saan ka amalugi. Saanan ko nakmut. Basta ikan kanto. Pakaragsakak timangtid kan ka Goryo. Nay, nakabangbanglo ka manan lulit. Papanam, Kat as usual, inakmanin aglako ananang. mapankaglakaw ngam nakapigpig sa tabang banglaw. Kan nakalipistik ka manan. Ay naninanang, makita da amin. Pakibiyangan yung mat amin ang makita yun. Didak labaybayan. Balasang ang aron. Awan mat dakas na no papintasan. Ay nalulay, nuniguryaw ti pagpapapintasam, lipatamon. At danubya na. Natulag pa'y ti kasardan. Mabayag pa'y ti kasarda. Inton umay pa'y lakano atawon. Alanganin day dyan, nanang. Anya, Anyat amuyo nga ang mga no agbabawin to ni Goryo.
Di yung maibaga ti mapasamak iti masakbayan, nanang. Ay na, di kalagbay ni ti kasta nga raramidag. Ipadla mula unay nga kursunada ka ken ni Guryo. Kadi na ka lang arod pampansinan nun. No, adda pa nagayat na kan ka, hindi pala ko mga inaram na ka. Agtal na kayo man. Kontrabida kayo man. Sige, mapanakit din tani. Napudot man na. Singkuryo, ilaklakom ka rin iti tricycle mo. Puno haya. Uwan man eh. Gumatangak man iti van ta pagbiyahe may. Sige, tagatanga ko ninsan. Basta patawaran na ka. Uwan ninsan, sana problema na ita. Anyat serbi na nga kasinsinta ngay no di ka patawaran. Apag isaw kasinsay. Nagsapsapo lagi ti pangibauta kiti pirok ko di abroad. Purgura ka untanay sumalog matipiksahan. Uwan na insan. Kasta talaga. O sige nga ron. Gatangam amin ang lagi tayo tricycle ka unta sukatak iti van. Nakagatang man gaya man ni Tilogan ni Guryo niya lulay. Pagbiyahe na kano jay lugan a ginatang na. Business-minded nga minday di aguryo. Agpada kami. Iso nga agbagay kami. Maday ka manan. Kasanon nga di naglawa garden na no agbiyahen. Di nan masikasaw. Kutsak to ti mga sikaso ain ton agasawa kami. Ay, agdala ka man. Sana tilay bagbagam. Agararapap ka man ako na kon lulay. Apay, diyo kayat ayan ni Guryo nga agbalin a manugang. Uray saan ama nagdigos ni Guryo ta nagagatmet. Kun adamot itsura na nga uray saan nagdigdigos. Oray man kayat ko para kano di nakamot kayat. Kayat na. Mabain la siguro nga agaram kanyak dayjay. Sana ka atay. No type na ka, di pa ko mga inaram na ka. Basta, marikrik na. Siyak to ti maasawa ni Guryo, nanang. Namin adong aminan ana itagtagainap ko dayta. Anya? Una nang, iso asyak to ti pagtinagan ni Guryo nga uray addan nobya na. Siyak ti talaga ana ikari para ken ko ana. Ramanam to isuman kan puta ngintad nilulit bakay. Ha? Lukas ta, nangidagas manan itilako na. Naimbag no saan amalugi iti kasjengar aramiden na. Ay kat oray malugi di tana. Basta may padlaw na nga agayat ija anak ta. Hindi la sasawang malakan. Katagpay suman. Ay na nakadkanlaw nga kursonada kan ni Guryo na dyan lulay. Sa balimot ngamin ti inaram jay anak ta. Nangisik ngamin nilulay. Idinto ta ni Bernaket na pudaw. Imposible adi na amo anatulagan ti kasarda Guryo kan tinupyan na. Amo na. Talaga siguro nga agayat Saan ang mapukawan itinamnama da saan tapay mo't ang nagkasar. Nga malugi no padawat a padawat. Kat may ano kasta ti kayat na nga aramidan. Pakaragsakan na nga raw. Kan mayat kit diya. Tada libre a merienda bakal. Nanti mo ta babae. Text a text. Ni, asino nga data nga babae, Guryo? Di ka ruba may nagkursonada kanya ka. Tumanex. Ada ka no imbati na asuman kan bananak yaw di balay. Tila may itid na. Ay, no kasta. Kras na kada dyan nga babae? Unsa. Kasta mo't nagdinamag di lugar may. Mga pagan anok mo't nga da dyan. Si kalang ti kayat ka uber na. Kating kayo ano siya lang dilab mo, Guryo. Ay, uwan. Manungay matikita jevan mo. Siguro dakal. Medyo. Naibagla pangalantan to iti pagbiag ta. Ay, uwan Ay, uwan gayam. Mayat samat no, agtarakan ta iti babuyakan baka nga mapartiin ton kasarta. Menos gasto samat. Ha? No gamin gumatang tantukat ng ina. Mayat no dyan mismo nga tarakan dati maparte. Mapalilat tamo ta. Ngam jakmat masangot agtarakan. Di tatamkot agtarakan. Nalawa ija ayan may nga pagpasturan kan
Pagtarakanan na iti baboy. Kat mabalin lata ahani. Anya nga rod ti unaan tangatangan ngay, baboy uno baka. Uray baboyin Sumaruno ti baka. Ay sige nga rod. Agpabiro ka kinitatan ko iti gatangan na nga buryas niya. Sige, Berna. Hello, Berna. Hello, Guryo. Imawag ni tatang ko. Nakagatang ka nun iti buryas. Sa nga pulo siya ginatang na. Nasayaat nga ron ano kasta. Imana, iji kwartang inted ka. Imanay nga mawan ka nun at igatang na iti kananda. Sige, tamang tedak. Umayak di tadagos mo intun bigan. Sige nga ron. Urayan ka niya. Kan isa ganang pa adya ko na mga paggatang iti baka. At kakano nakita ni tatang ko nga magatang nga baka. Sige, mang tedak to, Berna. O sige nga ron. Urayan ka niya. Bye! Bye, honey. Apay, agtarakan kayo iti baka, anak ko. Wala na. Baboy kan baka ti mapartin to intun kasarmi kan Berna. Kahit asino nga iti mangtarakan. Jay ama ni Berna, nanang. Di pa'y ni tatang mo ti pagtarak nang. Adayo amay biyahe nagapo pala dito iti maparte. Ay, hunan niya. Mawan mo't kit di Apay, mano ababoy ti mapartin to aya. Ores sa nga pulo siguro, nanang. Nagadom. May mayat ti ado, wano subsobra ngam ti agkurang. Kan may sa abaka, mabalinoy. Tadapay baka. Wala nang. Naku na ngamin ni Berna nga aduda nga kakabagyan. Kababain no mabitin ti sagana intun kasarmi, nanang. Guryaw, agkasarmo gaya mon iti mabiit ni insan mo aman anak ko. Wan ka no nga ron. Nasabat ko ida itay lang. Naggapuda ka no diti balay. Wen, umay dayaw awis ti kasarda. At damo gaya mo upya na. Anyamat ginobya na ngay no. Ikumparay tinobya. Adayo ngay tarayan ni Berna dahi dyan. Ha? Napimpintas mo't nga adayo ni Berna. Ngam ginobya ni insan ka. Kat di namot ikumkumpara Genobia na itinobya manak ko. Kasla paglastog na ngamin ginobya na. Agkibkibin da magmag na iti kalsada. Punamulan na pintas mo, di kibkibinan na nobya na. Ay na, una yun di kasta pa nagsasaom. Maditi kasta nga ibagbagam. Aguyaw kamutin anak ko. Katagpay sumat. Napimpintas mo lang adayo ni Berna, ngam ginobya na. Napudpo daw pa ginobya. Unaan na kandi kasinsin mo nga agkasar. Imun unaan na tulag ti kasaryo. Ngam lumbaan na kamot di kasinsin mo nga agkasar. Alright, presentable di asawa to. No nang pidpidutan na nga tamot iti da dyan, nobya na. Kaslamat maaw-awanan iti babae di kasinsin ka hunanan. Saan nga amin alalaki kat ti kinapintas tikit kitain da iti may sa babae. At dadagitay ugali tikit kitain da. Ay kat naswerte ak nga rod Tanapintas lang nga rodon tinobya, nasingpot pa Ay kat mayat ano kasta. Sapay ko mga rod ta saan to nga agbaliw ti kinasingpot na. Dua bulan lang ti orayan, agkasartan Berna. Wen nga rod, Guryo. Rugyan tanton ti mangipag na iti papeles ta para iti kasarta niya. Wen ay wen amom ngay hani. At yakit dagtitex kanyak. Pangpangtaan nakmat. Ha? Tapay ka na. Indilit ko nga minandadya nga number. Ibagbaga na nga iwasan ka kano. Nga sinaan ka. Nuhang ko kano kayat nga andadakas nga mapasama kanyak. Anya? Ay, sino nga tangay nita? Ang kungarod nga amo. Baka amom dayjay. Mamadlaw mat nga agkras unay kanyam. Uno, baka damat sa bali nga nubiyam. Ni, awa na. Si kalang tinobyak Berna. Ay madandanagan akon. Una na nga sinaan ka kano. Baybayam na ita. Luklukun na ka lang siguro. Ay uwan, ayan siya ko na nga igatang ta iti tricycle nga ipasada ni tatang ko. Mabitlang. Ato yan Ay, thank you, ahani. Nagsingpat ka nga tal talaga. Dahil tati kinayat ko na kanyam kat
hangka nga naimot. Masyanak mat ngamin iti amam. Dako nampay nga agag-agas. Awan nga rod, ado ti sakit na nga agagasan na. Bakit di ata adda ka nga mang tultulong kanya me? Day, apayakas na aburido ka. Pumanag ka manggit kita dita cellphone maukuryaw. Madalaga ng tatang. Naggapuak ngamin iji dagos ni Berna. Kat nakunatilan lady at imanawan ni Jay. Kat jak makontak ti cellphone na. Anya, lay napadanan ngay. Ang mga no nagawid iji lugar da. Jak ngarot ammo tatang. Surot ang iji lugar da ah. Ang mga no nagawid danakaw. Hello, Guryaw. Kasanungay. Kumusta? Nasara ka mo ni Berna. Jak mabirukan ti address ng imbagana nanang. Madanagan ak. Kinidnap dan samot ng Genobia. Kat pinagaramidan dan iti dakas. Ay, nasaan kumamot ah? Andang amin na sa una kanya kiday. Ngagtetix ken kuha na amang pangpangtay tibiyag na. Madlaw ngagkursonada unay kanyak da di at externa. Nay, asino ngay kuma? Kat ninsama lalulit ti amok nga agkursunada kan ka. Imposible nga iso. Agsagana kanyak da di alulit no mapanagnagak nga iso tigapwaran da ito. Ay na, di ka agpabasol adagos. Tawan pamanagnak mo. Kanyak pa yun ang maaramid ni lulit da ita. Awanay. Ita ko man nabulan ti kasardaguryo kan tinobya na. Ngam nagpukaw mo tayo. Uwan nga rod ah. Di mo't nagparparik na apulusan. Madanagan di anak ta. Saan ang makaturturaw? Paingat ah. Napanan na. Ay, jak amu alakay. Rumarak man ang nanang. Tatang. Pinaksapulan tinobyak. Umadalin ti kasarmi. Isa masapul ang masarakak ni Berna. Pangsapulang manen ngayon ako. Adda na kaibagay ti lugar a pagaw awidan na iti. Barang makita ko ni Jay. Sino ka? Naimbag nga orasyo, Lola. Mabalin ti agdamag. Adda nga min nakaibaga taga dito'y alugar ni Berna. Berna Anreb tinagan na. Ay, jay apo ko ti karo babay. Ay, apay ayan ni Berna. Umadani nga minun ti kasarmi. Kat kalaat mo't na nagpukaw. Ay, siya kayam kinobyo na, Lola. Nobyo. Kat no po rin armat jay niyam amu na nobyo na dito'y iday. Ha? Napanda ni jay syudad. Taada ka no balay tinobyo na ijay. Anya? Apay, ex na kawan no. Siyak tiyag damaan nobya na, Lola. Makasta, linukunak ni Berna. Ay, jak ka mo ah. Awan amok dita, baro. Awanan bain da dyan, papay. Pinamati na kay Justo. Pinangnamnaman nak lagayam iti awan. Ala, husto na nako. Aklo na mo tigasat mo. Saan siguro ani Berna ti parakan ka? Wala nga miso amin tinapnapan ng tibirok ko na nang. Tiyurno ko. Dagiti kwarta. Nagtalag ka nga min adagos kan kuana. Kat saan mo paimot nga asawa? Anang, Pag nakmamday tanak ko, amom ton ti aramidem no sumaruno. Ikaw naglating eh. Taglabas tumulaang dayta. Makailiw-liwag kan tumulaang anak ka. Danuman, Flora. Mabitlang nanan. Atoy, ala, uminom kayon. Inday pa check upin at tani nakaroon tauyik yun. Ay, check up, check up. Gastos lang dayta. Kasano nga ron nga agimbag kayo nga, no di kag pa check up. Flora, magipaburakan to malit ti urikan at tayo suti lumag.
May sa kayo mo. Agpada kayo nga umanuyag ni nanang. Hintay pa doktor, kuyugan kayo. Iyang mauti pagpadoktor ka na siya kung timapan. Uray siyak, itad mo ti pagpadoktor ko ta siyak ti mapan. Tanay, at dapay trabahong Flora. Kabalan nyo ay nga uray da kayo latmapan. Well, na talaga ya. Napigsaak man nga oray ado tirik-rik na. Uray siyak, makawaya sak. Mala, agkuyog kay nga rodan na mapan nagpa-check up. Tapno dya ako naglangan iti trabaho. Agsinata dito'y plaza, Cardo. Mapan kang iti papanam, tamapanak mo teng iti papanak. Huwag susima. Ayan tayo kwartak ngay. Aday ta, ginudwak tintad ni Flora a pagpa-check up ta. Adon sabat kan ka. Saan? Sag 3,000 pesos ta. 6,000 jay intad na. Alang araw. Kahit anya nga oras sa malpas ka, ta agkuyog tamit lang agaway, tapno sana makadlaw jay anak ta. Agtek sakto, wano awagan kanto no dandani ak agawi dun. Sige nga raw. Kahit papanam nga rudan bakit? Inakpay agpakukukan agpakulot. Sa aktumapan agpa-facial numalpas. Si Kangay. Inakpan agpaputis pa. Kan agpamasahay. Nay, Karto di kag bababae. Abangan no adda chicks mo ijay massage parlor. Tapay akanayon ka mapan ijay. Chicks ngay pagpagamay. Dapay lang mangayat kanyak-ayak at lakaya na kaon. Malakit na mapantan. Agsina ta dito yan. Awan trabaho minta Flora. At dala kay, rumwara kon. Agkuyog ta nga rin. Tama panak mo tan itayang tinegosyo ta. Aywan. Di mat ko naman napan nagpa-check up na ng kantata. Wan, nasa pa darimwar. Binaon ko idama pa nagpa-check up. Tanay, umanuyag damatang. Di damat inala na iti Cardite Clinic. Anya, kaimbagak mga laan na dagijay. Ang mga no sa bali man na doktor, ti papananda. Sa bagay, ibagadan nalipatan da. Sana balit ang mo record da iji clinic ti Dr. Dan. Intun maminsan, kuyugam ida no kas diya mapandag pa-check up. Tanay, kasla sa ang damat nga agim-imba. Ay, nairanamang nga ron nga da trabaho klakay. Kuyugok to idan ano follow-up check-up damanan. Nakabaybayag kamutan. Itayak pa'y nga gururay dito'y paradaan. Nagkapwam ayan. Napanak nagbiro kiti sapatos ko. Kahit adda nagatang ma. Ada, wag-wag ngam original. Nalakapay. Usarag taw amapan makidaya intun bigat. Inton maminsanan agumatangak iti sandal ko. Ta inununak pa'y tirupak. Kan gimatangak iti pagpapintas ko. Ala, agawid tangarunan tanay, malumag. Oh, ayan ti aga sa ginatang yung ay. Adda ijay bag ko. Orasyak, adamot ijay bagkaw. Nagtumarak pa yun Kahit anyat ko na ti doktor kada kayo. Katagagas kami Tumaran mi kano dagiti agas may. Para uyok mo di inresita ng agas. Nan, kita akman ti aga. Ay, inakman pa'y agsiar. Anay, nagsakit mo tanti tiyan ka. Inak mo nagdigaws tani, nagaangan na. Napunot. Aguray ka. Nagpakulot sama ni nanang. Nagpapukis mo ni tatang. Ay, di magasda siguro iti parlo. Ay, tumanaul man ang dananang kantatang lakay. Kanayon dapat nagpa-doktor. Gamapay nga taadi dapat laging bagan. Bakit? Ay, huwag nga rod Kan awan nadlaw mo kadana ng kantatang. Apay, Kakulkulot ni nanang. Kan kapukpukis manan ni tatang. Papukis. Linawas nga agpapukis. Mabilbilang lang aro jibok dan papukisan na pailaan. kabay-bay ama. Anda siguro sobra itintad ko akwarta kadakwada. Ay na, ibagam ka ni nanang.
Tas saan pa lang agpakpakulot ta umanuyag. Nabangsit ti agas nga ikabkabil na itibuk na. Agpaimpagpay Nagtay naman kita ni da. Ang mga nalipatan da tinagtumar iti agas da. Awanan naibusan tay agas ko. Uray siya, naibusan, Flora. Anya? Manulangal daw ang nagtumar kayo na ibusan. Kati sumat latiin ta di doktor may. Wen, Flora. Ay, jak kayatin ti agagas. Nagpait, nagrigat at ilmunon. Kasla maisalat iti karabukob ko. Nagdadakkel nga agas. Uray siya. Gusto na ikayo na natumarakaw. Nan, kita akman tabagyo. Nangikan nyo iti agas yun, nanan. Tatang. Awanon, imbasura ko. Uray siya, imbasurak matyan. Nanang, agring kayon, mangantayon, aldawan. Naimas pa'y malaturog ni nanang. Anya dagito, anda dito rabaw tinamiseta daw. One set mo ta beauty product. Adda sabon na, toner, pang night cream kan sunblock. Tayo mo nalatak kan nangina branda ito eh. No kasta? Agus usar ni nanang iti kastoy? Nangalanda nga iti gatang da. Kat saan ma dimawat kanya? Aldaw mo kaya mo. Nasayata na ka rin kayo, nanang. Da kayo tagus usar ka dagito yung pagpapintas? Ay uwan ako. Apay aya. Nagnina mo dagito eh. Wan ngam epektibo mo. Kita tirupak. Kaririin ko pa'y lang ngam mayat lata tirupak. Natural beauty. Ado na yun ti sakit ko. Iso ang masapol nga agpapintasak iti husto, Flora. Anya? Agpaagas kayo Saan nga agpapintas? Ay na, uray agas ka nga agas. No talaga akadeng mo, awan mabali na nako. Anya? Diyak kaya't timatay alusyang. Iso ang masapol nga agpapintasak. Tapno na pintasak to nga ilungon nyo inton matay ako. Naimbag nga orasyon nanang. Agmano kumusta kayon? Naimbag man tapi masyar ka ami anak ko. Ay na, kailiw ka na anak ko. Nay, agmay-may saka mo. Yan ti asawam, kandagiti anak mo nga ay. Jak ingkuyog ida, tada klase da. Kanadamot trabaho di manugang nyo. Kumusta kayon? Ay na, nagsakit ti saka kanak ko. Anya, apay? Sembron sa mo ti arthritis ko anak ko. Awan igatang ko iti agas ko. Sige, taikan kayo iti igatang nyo iti agas yun, nanang. Iso ngay mayak, taumay kayo ikan iti allowance yun. Ay na, agyaman na kanak ko. Ay, ami anak ko. Ay, agyaman naktapimasyar ka. Ay na, nasakit ti matak. Nakapsutsan jay antiparak. Masapol ang masukatan, anak ko. Sige, taikan kayo mo't iti kwartayo, tatang. Tapno aday gatang nyo iti eyeglass nyo. Man talay, kababain mo't ka ni Flora akabsat mo. No iso akanayon ti pagdawatar may kan kasla umimimot mo't tanday kabsat mo. Anya? Wan, agpaiso timbaga ni tatang mo anak ko. Saanan akas iday akanayon na kami nga ikan iti kwarta. Iso anay layo naman titid mo kada kami anak ko. Ay na, ay unayin ayaday ti amarikrek na hay. Ape atap-tap payaan nyo ta ulo yo. Nakarupangat kayo mat. Nasakit ta ulo yo? Saan nga maulawak? Anya? Kapapanan nyo nga rod nga, ape nakarubot kayo? Wala, tainak ko mga rodag pa check up. Saratay intadye kabsat mo ako arta. Ala nga rod, kuyugan kayo ang tawan trabaho kita. Ay alaman nga rod. Ala, ingka mga yabon iti pagluganan ta, Flora. Anay ko,
Ay, oray mo tan talimtag manan ti sakak. Apa yan, tatang? Limtang nga ron manan ti sakak, hulyaw. Agagas kayo, ah. Awan agas yun, ah. Kadagsao kayo mo. Agas, agas, agas. Makauma dengdeng kanay tanga agas. Ha? Kayo ganakman kita di plaza. Mapan kayo ti doktor? Ay, di kayo pala nakigidan itay kadananang. Kinuyog ni Flora ni Nanang iti klinik. Basta kayo ganak, ta sa bali mo ti papanak. Ha? Papanan nyo ngay. Sapay adda kumapapanak kita. Sige, idagas kayo ni ti papanan nyo. Na makikuyog kayo tun kada Flora kan Nanang nga gawin. Nana, anyat kuan tayo ditoy. Saan mo tatay klinik ti doktor yu daytoy? Wen, tagpa-facial ah. Kan ipatrim ko tiki, day ko tapi muskul manen. Kunak man nagpa-check up kayo. Ay saan? Check up di tanga. Ay makauma day ta check up. Allergic tilapayag ko day ta balikas. Ah, Isunto mo la matay na tao. Isu nga agpapintas tayo kitay. Bakit ako nanako? Umadanin ti apit ko. Isu nga agpapintasak. Agpaubinga. Agpapudaw. Kanaminan. Padasag pa'y mati agbalin anapintas sakbay amatayak. Ay na, maminsan tay lang agbyag dito'y lupong. Isu nga enjoyin tayo, anak ko. Nana, Diyak kayat nga uyawin dakto dagiti mang tanaw iti bangkay ko numataya. Nagalasmet da ito anatayin, nukunadan to nga eh. anya? Nalakaya ti mauyaw, isungag papintasak iti husto. Tapno presentable ti rupa, inton mailungunak. Lokasta, saan ang nagpa-check up ni Nanang? Bakit? Saan? Napan ka nagpapintas? Agungot-mot ni ibagak nga agpa-check up. Ure ni Tatang, idindagas ko iti kunana apapanan na. Jimot dyan ang indagasakin ko na. Anya? Anyat ko na kano dyan nga eh. Kat agjim Kuna nang agsaksakit di sa na. kasla saan mo ito nagpilpilay, di simra ka dyan. Simmarang tamad. Aya, Kitam ka dito'y muscle ka, susima. Di makildan na eh. Nay, ay mo, pimandisal mo tundagita masal mo. No kasta, napan ka manan nagpadakkel iti masal. Wag, ariga at numaliwayak na ita. Taang luy-luy ti kudil ko, no jak minti na rin. Napanak mo't nagfa-facial. Kita umot to'y rupak anay. Nagkinaysan ka de. Uming impis mo tarupa ba? Katulin ay aywan na agayam. Di Domingo ti pa nagfa-facial ko. Kahit kumustan jay agsaksakit at salmaw. Ay, isulat ta. Nasakit lata. Kan pasaray maulawak. Ipankunsan at talaga. Ore siyak nga raw. Pasaray agulawak butag. Ore ko man aggidan ta amatay tapno aggidan ta mo't amay tabaw. Wan ko mga road. Kano aggidan ta amatay. Ti kayat ko, duwata nga agidda iti may salungong. Tay good for to ti alaan da alungunta. Ada nga tayo good for to alungan bakat. Kat agparamid dantua. Ipasadyata. Ay, apay mo't nga may namatay ti taawan niya. Wan nga road ngam saan abalin Tinapatag kat gwapo ka. Kan napintasak no matay ta. Nanang, ayan nyo. Nanang, Nay, manangami, si Kamagayam. Wan Flora. Nakaturog magayam ni Nanang dito'y silid na. Wen, naiturog na ti pa nagbuy-buya na iti cellphone itay. Ay, una yun. Nagpintas mo ni Nanang ang nakaturugan. Ay na, kasta ti kayat na. Ure mat maturog masapul ka nung ag-make up. Tamangan numatay abigla kunana. Anya, nagpus
school ta lipstick na. Naglabasit ta bibig na kan pingping na. Agraman kalugti mata na. Ren. Nakaritos pa ha. Kan kita ang tabado na ni. Ay na, kaslamot bado ti agni ng tabadonan. Nagado asilap-silap na. Kan nakakwentas pa'y itinagdakkel. Nakarilupay Kan sing-sing. Kumpleto ta alahas na. Una yan, ultimo pan naturog da, i-make upan da. Kasta nga ti kaya na. Tamangan ka no sana na makaring. Di kaya na napinta sa matay. Anyan, ni tatangay. Nakaturog mo lang dito sa fan Abay di mo nakita Nakakupyor mo lang. Ayun, jak napansin. Nakasikig mo ngamin, iso ajak nadlaw. Nakakurbata ang nakaturog, kan nakapumada. Naka-foundation pa'y katarupa na Nakabangbang lupay. Ay, una yan ngay. Agkabaw samot tindag iti dadakkel ta kabagis. Ay, diyan mo Hun siguro Mangrugrugi siguro, ti pa nagkabaw da. Nakapsuta. Bumangon kayo, tamangan kayo, nanang. Inyo nagkundito iti kaninyo. Hada ka magayam, ame. Una, taimbaga ni Flora, masakit kayo kinitatang. Ay, ipanminsan anak ko. Bumangon kayo, kitdit namangan kayo. Siyak ti mga sikaso kada kayo, tawan ti kabsat ko, na panagtrabaho. Ay, jak makapangaan. Natamnay ti panagraman ko. Hala, man kit di ta make-up kit ko. Lukatam ta iruar mo ti lipstick kan make-up ka. Ha? Make-up anak. Nalipatak ti nag-make-up idirabi. Halaan, kan lipstick anak. Tamaulaw ka bumangon. Ay na, mangan kay kit din. Tagtumar kayo iti agasyo. May kapanak pa'y. Baybay ang taagas-agas dita. Maulawak. Ah, ni tatang. Ay, mabidlaan tayo nakitaan nanang. Diyak kaya ti mapanay sa ospital. No matayak lang. Maklon ko may palubos akong to'y bagik amatay. No talaga akit dengkon anak ka. Tamapan tayo iti ospital. Saan anatang kanti ulo yo, tatang? Manang, apa yun? Ay na, masaya at ladda ka na ading ko. Maululaw da nanang kan tatang. Iso ako na. Ipantalaangan ita iti ospital ading ko. Agkakanat-natan ti sakit da nanang kan tatang. Wan nga ron. Iso ang masapol ang maasikaso daan na imbang. Di tapay la itulok arumor da iti balay. Wan pagsagay saan tapay la idaatan Agpada tamot abisi no daduma mana. Wan, alaak ni tatang ijay balay. Tasikamot ti mga sikaso kin ni nanang. Ala, mangan kan nanang tapno makatumar kan iti agas baway. Pumanaw ka ditaan karya. Tasyak ti mga sikaso kan ni nanang. At titidanom yaw nanang. Ay, apay aya, apagin inagawan dak nga si kaswan. Siyak ti babae. Iso asyak ti rumbang ang mga sikaso kada kayo, nanang. Ay uray lalaki masikasok ni nanang karya. Nalalay nga tupay nga tiluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay. Tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Ay siya kun kunat na. Na, Ipatog ko dagitan no di kay agsardan nga gapat. ay, No anyat naknakan nyo Taglingling nung ba kayo ang mga sasikaso kanya? Kabalak ti mga nasisa. Sana na masabula subwanda. Basta inisuyo latan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawan dak dito yan. Naggapan nyo nanang? Narabyan kayo?
Ay, inak inasikaso ni Apong yu abakay. Apay, masakit niya apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu. Nung masapol nga si Kaswag. Tapno siyak ati pangtudan na itilot ay kain balay na. Anya? Apay, aya pag-interesan nyo pa iladay dyan. Dala nga rodan inted na tawid yaw. Nangi na ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ay sana da kayo tipang tudan ni apong. Eh, sana mabali na. Agreklamo nukas na ti mapasama. Nanang, madamag ko man lang. Kasi nung to ka di tipang tudan niya, ito'y palay kang luti yaw, inton matay kayaw. Siya nagpayamatay, Simon. Napigsaak pa yan ako. No siya, jak kaya at adanunan tigas iti taon yaw. Jak may lamayin jo, yan tiyagbiag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan mo sa nga pulo at awan kumapay numabalay. Ay na, bakit kayo po na yun danunan nyo pa'y tigas tatawag. Saan? Napigsaak pa'y laan. Napigsaak amag na. Napigsaak ngagtrabaho. Kan kang runahan ti amin. Napigsaak amangan. Nasaw ni nanang kanya kasyak kano tipang tidanan to itilutay kun balay na. Tasak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di kagarami di istorya si mo. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Ta siyak ti inauna. Siyak! Tasak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, kung si Bao, kanya man ti pagrekrekyaran yun aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, ito'y ulitag mo Almanan na pa'y lain dyan balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaan to inamar na. Nagpinpinsyon lang arudan. Magpag-interesan na pa'y lang, ginagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto na itan. Dua kayo magkapsat. Rumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Mga men, si Mau. Di ka pakalaeng ang mga dag. Ta si bibiyag pailaeng ti inata. Urayan ta. No, sino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siya ti pangtidan na. Siyak! Pasensyaan yun ang itatang kunsan. Nakababain ti aramideng na. Mapan na sungsungaton ni Ante di balayaw. Ay, ura ni nanang insan. Kasta matla ti aramid na. Isong awan ti rumba nga ikit dawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidan insan. Ay, huwag nga rod. Una yun lagi dyan anak ko. Bakit kinlakaydan ng kasdyan pa ilang mati aramid ka? Huwag nga ron. Agkabsad da pa yung mga ron. Ay, agin innagaw daki din. Iti sanikwa ni Apong ta. Malaka, bagbagaan talata. Dagiti dadakkel ta, insan. Apay manan nga da kayo dito balay ko, karya. Simon. Kung may kasi kasuna nang, inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritong dagitoy kay. Ay, mas paboritom to yung inyag kao, nanang. Bibingka kenturaw. Mala. Idisuyo lata ditanta ka nag-amin na kita. Paborito kamin na kita. Nagdigos kayo nanang. Ay saan tamalaminak. Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, umangamit si Mau. Ah, Magpalay, nuray sa akin nga digdigos ni Nana. Tan nalaka ang malambing ti magpaketitan. Saan ka din, Nana? Kawan ba? labaran kayo ano kaya yaw nanang. Mangipapudo tak iti paglabar yaw. Ay saanan. Masadutak nga aglabar. Nalagawid kan si Mau. Tas siyak timang bantay ko ni Nanang. Na, apa yung pagawin na ngay? Sikat ti agawid no kayat mau. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturog ak kita dito yung balay na. Tanay, narigat wag may sa ni nanang ni tayo. Ay, ura siyak. Maturog ak mo dito. Na, Mala. Maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaon dito'y balay. Umay kayong amino di Jay Balay. may mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagi ti babae nga apo ko midya mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae.
Saan na kaya masikasaw ti lalaki nga anak na? Nagruna kat ada trabaho na. Kasya nga yung mga sikaso ka ni nanang. Sa anak mo't nga inutil, anak ko. Sa anak agpasikaso ka na kayo. Tanapig sa akpay. Kabailak nga si kasuan ti bagay. Tatang, papanan nyo? Ano yan, nagdakil to bagyo? Nagnadak pa ilay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ka kung nakapsutan niya apong yaw. Anya? Apay di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kaya, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ang timapan ni Jay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Isuman ti makakaandan na mga asikaso ko ni apong yaw. Ha? Sip-sip dahi dyan nga ang tiyaw. Ha? Ambok tumo ila dyan balay ni nanang ti almanin na. Ay, kutagpada kayo lang nga tatang. Uray mo't na kayo. Al-almanin nyo mo't di balay ni Apong. Siyak mo ta talaga ti pangtidan ni apong yaw ti dahi dyan. Ta siya nga ro ti buridag nga anak na. Sa bali mo't ti rason ni Auntie Karia. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dahi balay. Isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siyak nga ro ti buridag. Tatang. Nagpintas nga min kag lokasyon di balay ni apong yaw. Igid a mismo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanan launa diyan tiyaw. Anang, umay kayag na rin ijay balay, tanay, nakapsut kayaw. Umumay mat ni manang mo dito inumamen siya. Awan kaste da ka na yung nakadwa ma. Damagan da ka dagiti apukaw nanang. Agnaid ka kanong ijay balay. Kato'y balay kon ngay. Asino nga yagnaan? Isira tayo ha. Anya, mapantayo ni ijay balay. Tayimpake ko, dagiti kausyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't nga na nakimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Di ko na nakasigurado no alain na ni nanang iti balay na. Bay, anyo, no iyawit na ni apong nanang. Di ka man makinagawin. Ay, why? Ukwa na lain ni nanang. Nakukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, ay, saan ka di akas tanana? No kaya't yaw, kasarita yung to ni apong. Tadwa kayo apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay, saan? Siyak laeng ti mang tawid iti dayan. Baknang mo't laeng dayan nga ulit tumaw. Sige, magpanak iti balay ni nanang. Taimnak itrangka. Kano nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay, kasukatak at iti dakdakkel ti tulbag na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak laeng. Ay, ako. Napasama kita ako niyo. Napasagsagitan. Nasayata si Mang ba't kayo, tatang? Tatayan niya pong. Saanin nga gangangas. Anya. Nanang. Nanang. Ay. Maya! Ay! Anya jayin niya, wag mau, iti kasinsin mau. Ano ni apong yaw? Natayan, nanti. Anya! Ay! Ay, na! Natang kuya! Apay ngay! Alinibasan na kami! Apay ay na! Di mo man laim pagamay no asino kada kami kan ni Simon timang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siya ka daw. Naglaing kan. Pay, ada kasuratam amang ipanagnag asikati mang tawid itinadyan. Automatic asyak ah. Balay ko, tinakagsatan ti angus na. Kansak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibang bagam. Ha? Aglinipat talang agkapsatan no kasta kasiman. Ha, tatang. Anti, husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay ni Apong. Pag-aasiyo. Ilakaw ti balay ni Apong yaw. Tapno awan ang apalan jay ang kalwag. No ila ko yaw.
Pagguduan niyo, ti mapaglakwan, anang. Aday, tanababa ng mula nga amang di kapsat ko ngam siya. Adaw ti anak na amang tulong kan kwa na. Siya ngay, may sa ti anak ko, si Kalaeng. Nanang. Nahala kong ti papeles ti daga ni nanang. Gusto nga awada yung ti maaramidan ni Uncle Mau. Ako ba talaga dahil dyan nga antay. Inla ko nakitinjim palay dahil di apong yaw. Anak, baybayan yung tatang. Sana bale, tasaan kayo abaybayan. Adu kami nga anak yun, ang tulong kada kayo. Oh! Nasakit nga ron na akam ko kaniyan tiyaw. Unasin nyo day ta, sakit tinakin nyo tatang. Ito julatan ka ni Auntie Dayjay. Kanya pa ilat sapsapulin nyo ayan. Binulan mo at ikanda kayo iti anawan siyo. Nakaw. Tatang, baybayan mo Dayjay. Ito julatan ka ni Auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yun. Tawan maganap yun iti dayta. Nanang, rumbang la pagbingayan nyo kaniyang. Saan nga raw? Abay, di ka makaaawat, Arnel, ah. Kitaan nyo. Nakay kasarsaritan niyang kal. May ramraman pa yan na mismisuutan na no kwa. Humanautan dito. Tapno maliklikak di kapsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunala ang taadayo dito'y dayjay gatang ka balay. Anya, ay, jak mabalinti pumanaw dito yan. Ta dito iti ayan ti trabaho ko nanang. Makaamo ka, no agpati ka dito. Basta siya. Makaragtaw ni di pag naidan. Intun magatang ko di ilaklako da balay kanya. Ipatawid kun ken ka to'y balay. Tabagan no madamdama, mga sawa kamutay. Kaya ti makikabalay ti bali na manugang ka. Iswa, lumasin na ka ni di pag naidan. Okay, aking balay nga rod, itigatangan nyo nga ay. Am-amaw ni kumarek ti aking balay. Maban ka bintang dahil nakmayado ng ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Wan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururayo kung maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na yan. Kat, anya ngay, nakasaritap di aking balay. Imbaga, mamapantay na dyan. Wen, inawagan jay kumarik. Tajay kumarik tada kontak na kunwana. Ay, kunakman no am-amam di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-am mo ni kumarik. Ngam siyak dya kamam mo. Ang busy jay kumarik. Iso asyak lang ang timang kuyog kan ka. Amutang araw, ti papapananta, maray. Wen maray. Intet jay kumarik na agri sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan. Kanawan karubam dito'y. Tapasing magayam a for sale na kita babalay ti karubam. Huwag nga raw, maray. Nadala ko makwarta, katagag amin dagitan, maray. Wen nga ron amaray. Kasto, iti arapa ako apagyanan, maray. Iso na lang takas lang na baba dito'y abanda. Okay lang, daytan, maray. Sana problema. Nga masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, may kanto lata, maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang may sa. Hey, malaglagip ko nga raw, dinaramin di kam sakaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak. Ay naapo, day takay manan. Lipatin yung dayjay kunak lang arudan. Ato di pa tayo. Dagdaga rin. Sindi kun joy dayta. Kun dayto'y matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Hawanan nyaman na tatang. In kay kitik pa siya. La, rumor kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo itiruan. Tatlo,
mayaw awan nyo man, di pampanunutin nyo, tata. Laban nga ron. Ilibre ko ba pagkaroon di ko pare. Yung kami man pang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga'y nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonin tapno adda kadwak. Hello, Mare. Into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay ka din, Maray. Sukatattaw na ita playtime. May kawak dito, tawad kadwak. Di mo makaumay ti anak ka, makumikom iti trabaho na. Sige nga, Rod. Basta sukatan ti platik. Mare. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay ka. Ay, bag na nakasangput ka. Sakbay ka nagtudaw, Maray. Ay, wan nga, Rod, Sapay adda mapag naman po DJ Kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Mala, hinanakan, Maray. Mangantan intong nadamdama. Ano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanon na. Ay na, awan problema iti tayo, Maray. Mabalay. Mare Karya, agree ka. Maray, Ay, apay, Maray. kita manay. Nalayos na mutan. Ay, alalawon lang pa isaw. Dandani mo madano ng tinanong to'y kama. Ala, Gumamot na Maray na may malayos na. Ay, isaw. Agbakwit talangan. Ay, wun, Maray. Hello, Nanang. Kumusta kayo ditaan? Ay na, nakuya. Nalayusa dito'y. Nagbakwit akaon. Patingga-tinggat mo tanti danaw medyo balay ka. Nawanay. Natataalan na kita'y kaparparong aret. Kita'y nagkalatibay. Nagita'y paglutwak. Sabay dinginain. Tulugan amin dagita'y anak ko. Ay. Anya, apay ngayon nalayos kayo? Sigun ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapingmanaw dagiti kakaarubak ijay. Tasigudan amalay layos ijay abanda. Inamaw mo ang mga kasta anak kau. No amok lakas jay jag kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay anak kau. Sige, umayak dita, paman nga sarding tito daw. Tagaawid kayo pala dito eh. Kabagays, gatano mong di balay ko ijay lowlan. Ay sana, manang. Diyak ka sa pulan day tan palay ka. Aday, bintas mo tuntoy balay baw. Ewan pinapintas na giti anak ka. Sika nga damag ka, nalayos ka ka na. Ay, hun nga raw, nailaw anak ang naggatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw, maawa mo't maggatang. Sayang tinggatang ko iti dayjay. Kalakay la kong lata At nantulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka. Dapat siguro namnama malakok dayjay. Ang hayan yan. Sayang tinaygatang ijay. Suray kabagay. Inaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinala. Nalabay, karma kanyak day tayo napasama kabagis ka. Mala, pakawan kan kabagis. Aklunak ngay di damaw, nagsakit tinakam ka. Ang gamitan, sanain. Tanaamiris ka nga oray siya, nagbalinak mo tagam round. Tapi nag-interesak iti balay day dinanang. Isuali patin tanday ta. Napakawan ka. Ay, agihaman na kabagay. No kasta,
naital umanan ti posisyon ni Diana iti trabaho na kabagis insa. Wen kabagis dalen. Nagsarunuda nga agkabsat na italo iti trabaho na. Ay na. Ay, maragsa ka na para ka nagiti kakaanak at kabagis. Nagsisingpod nga men. Puli tayo mga minti na sisimpad kabagis. Ha? Ay, sa bagay matkit di agpaiso tako nam kabagis. Kahit ninatungay nga anak mo kabagis, kumusta ti trabaho na? Ay, kat nasaya at latamat Inikkan ni bus na itilugan na. Tanasingpet ka nung amin kanakwada. Agasam man. Anya alugan ngay, branyaw. Saan? Daan alugan. Daan pa'y amodelo. Agam mayat pa'y may. Isuwati usaran na ama pa nagtrabaho no kwa. Nabayag mutin ni nato iti pagpapayan na kas family driveran niya. Una, nagagat ngamin ni nato. Kan talaga nasingpad. Isu akay kayat nagiti amo na. Kaspadla ka nagiti anak mo Nagsisingpad da. Awan apulos bisyo na. Tila nagdumaan da. Awan nailepas ni nato a kursaw. Idento tadagiti anak mo kat di adal da. Sana bali ta napintas di trabaho na. Kanayon ti outing da kadagiti amo na. Kanayon da agpasyar ka. Makitkitak itipos ni nataw. Una, may laklak no kas day nga agpasyar dagiti amo na. Ta-driver daket nga round ka ba, guys? Ipagdalan. Adanin nato nga anak mo. Ay, aday dya kusina, manay. Aglut-luto, iti pangrabian may. Apay ka, day? Mabalin ti sumre. Kada kumay pagkakiti anak mo. Ay, ala. Sumrek ka, manay. Pasensya kayo nang kal. Diyan makasurot, iti pangawawisan nyo kanya. Abay. Di mo kaya ti makasirpat iti balasa. Hay, nagano ti babalasang ijay. Tatlo makaasawakan. Ay, sus. Ano pa ti arang ijay Libre ti mainom ijay nataw. Diyan magin inuman kal. Ay, sus. Lumakay ka na baraw. Agam di ka pa nakatimtim iti arang. Ay, wala. Di mo mapatasan ti nas ti panagbiag no kasta. Indaki din. Ala, mapangkailan tanang kal. Diyan nga ron umay. Yutan ka no di ka umay. Ay na, bayaw, manay. Di mo ko mapilitan ti anak ko, no di na kayat. Saan nga min nga gininom ti ka anakam? Di mo tultuladen dahil di datang mo akapsat ka. Na-enjoy na ti biyag dahil jay. Tanapadas na kami nabisyaw. Ang musika. Grabe mo ti nasipad na. Amang ngamin itden na nasaya dagiti bisyo ang kal. Kasi ito nga nakakipagdalay. Di naman nanam tim nas ti biyag. Nasingpad lao na Awan na. Mabit ka, matay no kasta. Ay na, tila ibagbagam manan. Mapagkakidain. Taurayan niya't araramidam. Di mon tumaawis ti anak ko ang mapanagpisyaw. Tanasing patoy ka anak ka, manay. Ay na, naimbag ta nakita kakabagis dalin. Nibayaw mo amaning. Intaray da kanoy di ospital. Apay kanungay. Nan-anaw. Ay na, nagmotora na bartek na disgrasya. Kanabtak sa kanoy di mogeng na. Anya? Ay sus, kumusta ka nun nga, di ka sasaan na? Diyan ka mo Ngam, atapon da 50-50 tibiyag na. Tagrabe ka no, tinapagtang na. Anya? Ay, una yan dayjay amaning. Dilagnak nakam. Na disgrasya man iden gapo iti motor, gapo iti bartek na. Wen nga rod Ay na, sapay la kumatag biyag pay mo't. Kumusta ka, bayaw? Namatay akong ipag.
Inbag na nakalasa takpay. Apay nga na nagmotor ka na Bartag. Awan pa kay naigan ti arak, iti pa nagmotor ko. Talaga hindi a disgrasya. Ay na, di mon ikalintegan ti panagbartag mo. Taday ta ti numero 1 arasaon, no apay ana disgrasya ka. Saan? Paso dyan motor, dadadaal na. Nawanan ni ti prinaw, iso na itong parak. Ay, Ijam nga minan ti agbartag, bayaw manay. Di mo ko masayagan ti biag mau gapula ang iti dayta. Agyaman na concern ka kanyak ipag. Agam uditag, awan baso ti arak. Basaw di motor. Papanan nyo na nang? Inak makilamay anak kau. Ha? Apay asino na tayo? Ni tatam nga iskaw. Natay magaya man idikalman. Ay, no kasta, di na nalasatan di sakit na. Huwag nga rod kaasimod. Sapay ubing bayda ichay. Nakasinsenyor na lang idinapan abulan. Huwag nga rin na lang. Nagsimpo ida dya kaluguran tayo. Manipod ubi nga. Ikanak itimulan na aprutas ija arubayan da. Aging galing makay ka na parabolat ta. Ay talaga na singpet day jay anak kau. Awan pulos makunakken kwa na. Managtulong itipada na tao. Ay, naadaan matpiman iti sakit nga isumet ti impatay na. Ay, uray da nga rin ta umaya makilamay. Agpuli sa labi ay. May kayo magayam. Nakilamay kayo magayam ipagdalain. Ha? Ay, sos. Kaim-imbag mo pa'y ang nabartag ka manan, manay. Sana ka nabartag. Nakainumak lang. Sa kagasot mo maghidipag. Tayo nakitaya. Parang makatsamba. Ay na, iparit dati sugal dito'y lamayan. Kaya nga, paret. Itulog na. Diyan mismo nga, Kimbala, tinangirwar, iti baraha. Anya? Ay na, agawid ka kitden, taing ka maturaw. Ay na, tanggadan pa'y matagita sugat mo agas ka pa'y laan, saan? Sana ni Pag. Naibusin. Iso, mabalid manaw. Ay nakabagis. Kay tabtabon laang day di paris kung ang adaman na tayo nakalugaran tayo. Sino man ang kabagays? Diyay nasinpot atano dito barangay tayo, ni Ruding. Anya, apay ka nung ngayon na tay? Naatake ka numag. High blood ka nung ngamin. Kastaya? Ala, sapay na singpot day dya atanaw. Nagagat nga agriskyaw no ada aberya dito barangay tayaw. Narespeto pa'y day dya abaraw. Wun nga rod Adumetan ati na itultulong na kada kami day dya atanod. Adapay kidi utang ko kang kwana Isu ngay naktubayadan ka ni bakuna. Inta makipalok ka nahan. Ha? Di makisugsugal lang kay. Padasan ka day. Uray maminsan lang. Kita no ulit-ulitan. Ay sos. Mayat ka. Nang runa no mga bakakadakan. Saan nang kay? Manjat. Ay nasingput ka launay nataw. Matitigas na. Ay, kaya't mo timatay adagaos. Ha? Paliiwam dagiti matmatay diti lugar tayo. Puro na sisingpal dagiti matay. Kita ba? Nagsasaruno dagiti natay diti lugar tayo. Adaya nadamag mo abarumbado anatay. Kawampay may. Kay? Iso anarigrig at amatay dagiti masamang damaw. Iso adi kag singsing pa. Mabit ka matay lukas ta. Insan, anda ni Auntie Dalen. Kadama insan. Apay? Anya masapol mo ngay kanina na. Ay,
Sumra ka. Agyaman na kinsan. Napingay tagsay ka matay. Umay ko kumay baga ka ni auntie. Kanoray si kamatan Umay ko kumay baga. Nga anda na duktalan dagiti doktora sakit ko. Anya? Apay anya sakit mo insan? Anda kanser ko kat adan taning tibiyag ko insan. Anya? Diyak pa'y namaklon da iti anamwa kasinsin. Iso amay si stressa. Kaya't ko ayip kas ti sakit ti marukong ko. Awa matyang mo kamadingay naramit ko iti padak katao. Ngam no apya na pasamak ti kastoy kanyak. Diyak matukod da panunutan insan. Intaray da ka numanan di ospital di kasinsin mo anak ka. Timaro ka no tirik-rik naan na. Ay, kasi mo da dya kasing singaw. Sapay iso ti kasing putan ni anak ni Auntie Isa. Eh, nasingpag da maki di amay. Ngam ni Insan Georgia ti kasi singputan para kanya. Ay, nanang, di kay makadlaw. Apay. No asino pa'y dagiti nasisingpag ka iso da mo ti matay. Ha? Iso ahos ton sa mo, di ko na ni Uncle Manay. Anarigat ang matay, dagatay dakas ti ramid na. Ay ran-ran nala siguro Saman! Ada punto ni Uncle, iti kanayon na ngay baga kanya. Kita nyo ni Uncle Manay. Nagdakas ti ugali na. Mamartay, sugador, kung nagtatakaw pa'y. Namin anon ana disgrasya. Ibagbagada pa'y 50-50 ti biyagnan. Yung nagbiag mo ilata. Iso mamati aksan ka ni Uncle ka. Ha? Anyat kayat mo asawan? Madin sa tinasing po unay nanang. Tama biit tamatay. Anya? Ay, tila sa asawam. Kas jay laang ti kuna ni Uncle mo tapno ada kadwa na nga agbisyaw. Di na ka ngamin maalukoy nga agbisyaw. Iso atila ibagbaga na. Pat-pat day jay nga Uncle mo. Di na amaw ti ibagbaga na day jay. Apay mo gaya maninsan mo at Georgia nataw. Ay, ungar dangkal. Di na nalasatan ti sakit na. Kasi may nagsingpo day nga insang kaw. Iso ti close ko akasinsin kaw. Akaanakan ni nanang. May sama na napamanagnig na itanataw. Nasingpit man ang ginatay. Isosi ka. Agpanunot ka. Nasa papadyamay. Agpalpaliw ka. Ha? Apa inya kaya mo sa uwangay? Inya kumabaliwa kang kail? Baliwang tao kain. Di nga una agbalin ang nasingpit. Agpakawala ka matay ka na kan. Kita na. Namid adon ang nadisgrasya. Nagbalin pa yan a critical tibiyag ko. Agam ko, si bibiyaga lata. Ha? Kita dyan may sa kalugaran tayaw. Naguyag, hindi ko nagkurikor. Pagabuamtan na tayo. Nasingpit man ang dayjay. Iso amanit at singsingpit na to. Agwul-wul kakiday. Ay, nung maminsan, andama agpaiso punto yung kay. Tapod no dagiti bagbagayaw, pasig anasingpit, dagiti matay. Patseng na ko nagtumaka. Iso ano kaya mo? Kau matindog tibiyag mo. Ito lahat yun, ha? Sumurot ka kanya. Tayo takidag hapi-hapi. May ngay bagada barumbado ta. Tinapatag. Umatindog tibiyag ta kanakan. Papanam katrabeen anak ka. Kwa, yung kang makisala na. Kadwa niyang kilmanay. Anya? Ay, nakitaan Di ka unay makikuy-kuyog iti dayjay nga ulitag mau. Ta isungsong na ka iti dakas dayjay. Pagbigya. Takanayon na nga awisin no kas di nga napapanan na. Kanayon kumapaayang. Italaang dayta Tanay, adapay trabahong inton bigat anak ka. Agawid ka adagaws. Yag mo amin na kwartam nataw. Tapangabakin ta. Ay, Awanan Intag ko aming kingkan. Naipaabak amin na kwarta ka. Adya! Ay, sayang.
Apay, awan kwarta iji bangko aya, tainta mangirwar. Jak inala, tiitiin ko, Uncle. Ada iji balay. Sige, inton brigat ngarudan. Agsublitan to ditaw. Inta pa'y kidiag siya. Ha? Pangalantang iti pagsapta. Anda suke kapag inuman. Mapalit ta ti umutang ijay. Utangan ta, ti inuman ta. Nato, agreeing ka, aldawan. Uy, Nato, Ay, apay, ayan nanang. aldawan. Apay di ka mapanag trabaho itaya. Naglangan na, tanda sakit ti ulaw. Kung makatultulong ha. Ay na, kasano ayakit parbango na nidisimbang put ka. Napnapanan yung kani uncle mo aya. Kaya ko pa'y ti maturong nanang. Panawan da dito eh. Di kan simsimrek iti trabaho manakaw. Kan kanayon kan amarabyan nga agaway. Pasaray mabartag ka pa yan. Kan damag ko makisugsugal ka kanaon. Apay, ay, apakipyangan nyo aming aramidag. Kaysa anak mga ubingay. At tanakam ka. Nagbaliwan ti ugalim anak ko. Saan kan akas iti sigaw? Apay ngay. Maday tinasing unay. Tamabiit amatay. Ni uncle mo nga men ti kanayon akadwam iso an akaran kan iti ugali na. At darod punto ni Uncle. Apay, kaya yo ay amataya ka dagaws. Saan Apay kumangay. Nukusta nga raw. Bay anak, hindi kaya kung aramiday. Bayan nyo, agbali na ka barumba daw. Tanong na sing petak unay ka. Siguradaw. Mataya ka dagaws. Nato, agree ka. Nato! Bayan ka. Ubangon ka di tanta na papananta. Naparte ka. Kaya makarwan. Itulog ko ba'y. Pilitom ti bagima. Mamunawan kanta no madamdama. Ada papananda. Sa dinaw ka. Sumurot ta ka iti barkada ka di plaza. Mapandag lakaw iti maiparit nga agas. Dakkel ti mabingay ta no sumurot ta ka dakwada. Yalan. Sumarunaw agtawang ka. Bumangon ka. Naguyog ta na maman. Ay na, di mo pilitan no di nakabailan manay. Anya kamatan. Kit-kitam amat maturog ta ka anakam ngam pilitam arumwar. Kin maysa, nabartag. Di nakabailan ti bagina. Nalabas nga may ti pampamayam dito anak mau nalain. Pagbalin ang makaslaubeng, kadami na akamnan. Agawid ka kideng. Di mo ammo ti lawlaw at manay. Inakaram iti bisyo ti anak ko. Nagbalinan nga kapukin ka. Insungsung mau. Ala nato, nadamag mon? Tiyan niya, July. Ni uncle mo amaneng. Tiniliw dagiti pulis. Naglako ka nung amin iti may parit nga agas. Anya? Ay, nakusta. Ay, naimbaglangan ta na parte ka. Hindi kalman. Tataw, kanakan, ipagdalain, awanan. Dahon makaruan dito pagbaludan. Karanupay itangay. Ala, aganos ka abayaw. Ay. Takas tati pinilim agasat mau. Bababawi ka si Burot ka nagiti ka kanuan. Narigrigan gayam ti mapalaw ng ti matay. Ay, kaya kung ti matay. Yung ti mapalaw naging katumpal biyag kao. Ay, siya kaya ti taoy. Pagpampanunutam tinapagtan niya uncle mo anak ko. No di mo kaya ti may tulad kan kuana. Agbalbaliw kan. Isublem ti sigod a kinasingpet mau. Wala nang. Nakamiris ako. Kahit suray, no, tinumpal ko, nagitimbagbagan niyang kalmanay. Tantan niya kung isagmak na po kang kuwana. Nasaya at mat no mapanunot mo dayta. Talaga nga inlisi na katiapo iti mabalin mo apakay sagmakan. Wala nang. Isodyak kaya tintag bisyo. Agsubli manin iti trabaho. Agsingsing po itak manay.